buntag sa tuang tanan, mga kaigsunan, o sa gihapon, niya taron paghataw pasidungog sa Ginoo sa tuang pagsimba o pagdaig na ito kanina. Mga nga kong gihangyo sa usa, magpahiluna ta, sumala sa onsa ang atuang naandan, aron atua nga diin iplastar atuang ugalingon sa pagsimba o pagdaig sa Ginoo. So, katunguban nga naapa diha sa mga kwarto o asa napit, mangandam ta para ato ang adiin ipailuna atong kagalingon aron mag-iusa ta sa pagsimba diha sa Ginoo. So, salamat. We're in.
Worship.
trembles at his voice, and trembles at his voice. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God.
Rises, we wait upon the Lord, we will wait upon the Lord.
Dapit outside diha sa atong nasod sa Pilipinas, mayong buntag o kumusta na mo? Laing Domingo to celebrate the goodness of the Lord. Another Sunday to declare and proclaim His being our God. He's the God, the same yesterday, today, and forever. He is our God, our Creator, who can do all things beyond our understanding. And today, let us come to the Lord once again. This is our time of devotion to the Lord. When we are going to have a devotional, this is our preparation of our divine worship to the Lord. Worship is our ministry. Butang nasa imong kasing-kasing, ang pagsimba mao na atong mahatag sa Ginoo. Busa, awhagon ko ikaw, karong panahon na kitang tanan mag-uyon, kitang tanan nagadungan, paghatag sa atong mahatag sa Ginoo. Kung nanakay tapad, na imong bana, na imong anak, ina imong tapad, ihatag ang iya sa Ginoo. And worship is a holy thing. This is our offering unto the Lord. And let us open our Bible in the book of Matthew chapter 7, verse 7 and 8. Nagaingon din ha, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Verse 8, for everyone who asks receives, and he who seeks finds, and to him who knocks it will be opened. You know, you have given the authority. Gitagaan at tag-autoridad sa Dios. Ukusa ka maayong butang na makapangayo ta sa atong Dios nga nakakita, Dios nga nakadungog, Dios nga nakabati, o Dios nga makabakyaw sa iyang kamot. Even unsa kalayo ang langit o yuta, ang Dios makahimo ni ana. So shall we all rise up, preparing our hearts to the Lord. Ato nang awiton ang kasing-kasing ko, Ginoo. Nag-awit, nagpasalamat. Kay maayo ang atong Dios. Hallelujah. Wala ako ng may nagpasalamat.
ang Diyos. Amen. Ikalipay ang pagduol sa Diyos karong kabuntagon. Paayo ang atong Diyos, mahimo niya ang tanan. Amen. Nagpasalamat sa kanunay sa mga buhat mo. Ikaw lamang ang balikan ning tanan ang dughan ko. Balikan nato ang Diyos sa mga iyang ibuhat sa itong kinabuhi. Ato siyang pasalamatan, for I know that tibuok si mana ang Diyos nagapanalangin nga ni kanato. The goodness of the Lord, let us count down, let us declare once again that our God is good, our God is faithful. Lord, amo kang gipasalamatan tungod kay ikaw naguban ka namo all throughout the week, O God. Imong saad, imong gituman nga ni kanamo nga sa diyang mugawas kami, ikaw naguban kanamo. Sa diyang muli kami sa among panimalay, ikaw Ginoong Dios nagapamatuod nga ikaw ang Dios nagprotektar kanamo. Wala ka natulog ni nagpasagad sa among kinabuhi, apan ikaw Ginoong Dios nagbindisyon sa among mga buhat sa kamot. Ikaw nagapanalangin, Lord God, niabot ang among katubagan sa among mga gikinahanglan, because Lord, sa dihang nangayo kami Ginoo, ikaw Ginoo nagatubag. Sa diha kaming mituaw nga na kanimo Ginoong Dios, ikaw Ginoo nag-apply, ikaw nagpaabot kanamo sa among mga pag-ampo. O gang imong kamot dili o Dios mubo, nga nahimo Ginoong nag-angko namo ang katubagan sa among mga gipangayo kanimo. Daghang salamat, Lord, tungod kayo nga as we seek you, we shall find you, O God. O pagkamaayo kayo nga saad kanimo Ginoo, nga sa dihang kanunay kaming musandurot kanimo, sa kanunay kaming magpailalom sa imong otoridad, sa diyang kanunay kami Ginoong Dios magpaubos kanimo Lord, makaplagan ka namo O God. Among nakaplagan ang kalinaw sa among kasing-kasing tungod kay lain-laing mga hagit namo tibuok simana. Lain-lain ang among mga circumstance, apan napamatud-an namo Lord nga ikaw ang Dios nagpadayag sa imong kaugalingon, nga naghatag ka namo kusog, naghatag namo kalinaw, naghatag namo kalipay, naghatag namo Ginoong Dios og kadasig sa pagpadayon nga ikaw di ay Dios, Dios nga makaplagan namo. Daghang salamat, Lord, kay ikaw dunay igdulong og sama namo, nga sa dihang muawit kami magpasalamat kanimo. Ikaw nagadawat sa among mga pagpasalamat og pagsimba. Salamat, Lord, nga ikaw o Dios nagtudlo ka namo nga mangita nimo, because it is, oh God, wickedness, Lord God, and Lord God, ka na Ginoong usa ka bitter thing that we will forsake you, oh God. You have spoken to Israel nga usa ka dili maayong gibuhat, Lord God, nga makanaginoong magpalayo nimo, makanaginoong dili Ginoong magpailalom ka nimo Ginoong Dios, tungod kay ikaw, Lord God, nagkakakita sa mga butang Ginoong Dios nga dili nimo unta Ginoong gusto mahitabo sa imong mga katawhan. But today, Lord, nagpailalom kami sa imong mga kamot, nagpailalom kami sa imong otoridad, nangita kami sa imong presensya. Lord, kami makapadayon sa pag-alagad nga na kanimo, Lord God, diin ikaw malipay sa matag pamilya. Come on, let us come to the Lord. Let us ask the Lord that the members of our family will seek the things that brings profit to eternal.
Tungod kay nakita sa Dios ang mga Israelitas, nangita sila sa mga butang, dili makahaton o makaginansya kanila iha sa eternal na kinabuhi. Apan salamat sa Dios, nagtudlo o nagpatlo ang Dios sa pagkanilang ipanaminan sila na himong nasulat sa Biblia, so that we will also learn that we will seek things that profits to eternal, just like a reminder of Noah's time, a reminder of Lot's wife, that we will not seek and we will not seek the things that profits our flesh, our kada lang mga butang na dili kini mulungtad. Apan ang Dios na ngandoy nga kitang tanan, mangita ta sa mga butang, mahimaya ang Dios, makahatod kini ngadto diha sa kalipay sa Ginoo. Salamat Ginoong Dios. Lord, we bless our generations, the next generations, oh God. Amo kang gipasalamatan na sila mangita Ginoong Dios usab sa mga butang na malipay ka sa ilang kinabuhi. Now, Lord, we will not be like Joshua's time when Joshua and his generation died. The next generation, wala na makailakin sa kanga Dios. Dios na nagpagawas kanila sa Egypto. Dios na nagatakbo, and even you said, I remember my people, and I have given them the lands and the labors of the nations. They were able to inherit the labors of the nations. Ugo maayo kayo ang imong saad na mo, Lord. Daghang salamat na daghan kag mga gipanalangin sa imong mga anak na wala na gani buhago. Daghang mga channels of blessing, channels of people, Lord, nga niabot sa matag kamot na mo, Lord, because those people, oh God, heard you, nakadungog ni mo, nga mahimong channel of blessing, oh God, that we will inherit the labors of others, oh God. And salamat today, we give you glory, we give you honor, oh God, tungod kay ikaw ang Dios, nagtakbo sa among mga panginahanglan. Igamit ni mo ang daghang pamaagi to prove that you are faithful, God. When we call upon your name, you allow yourselves, Lord, makita sa mga katauhan na you are God who is faithful ever and ever, Lord. You never changes. Busa among i-decree and declare that our children will have the fear of the Lord. Our youth will have the fear of the Lord. And Lord God, kami nga magdikanan, magdaro sa pag-ampo, mag-andam sa ilang mga dalanon, na sa natudlong panahon, O God, ang simbahan makablagan, that the church arising in faith, the church is arising, O God, in warfare, the church is arising in prayer, O God, preparing your kingdom, Lord God, for this is now the end times, Lord. We bless the church today. Let us bless the church. Doon ay sumausunod ng mga adlaw na anay ato mga panimbahon. Dilikigsoon ka na inong babag ang atong mga panahon, atong mga oras, atong mga trabaho. Tungod kay ang pagsimba nimo og nako, walay makahatag ni ana sa Dios. Dili na matubos ni bisan kinsa. Apan ikaw mismo maghatag sa imong panimbahon sa Ginoo. Today, Lord, we bless the church, that once again we will align ourselves to you, that we will not only be hearers of your word, but doers of your word. And today, oh God, I speak blessing to that church, that we will rise up to our call, that Lord, as we are commissioned, oh God, to share the gospel, to share, oh God, your word, let it be done by your church as soon as possible, oh God, that Lord, kinsa man among mahinagbo, kinsa man among magunita ng imong gugma, among iparayag na to kanila, that apart from you, O God, we are nothing. Today, I bless the church to have faith. Stir up our spirit, O God, that we will share your goodness and your eternal life, O God. O salamat, Ginoong Diyos, we will impact to our neighbors. Lord, sa among syudad, sa among barangay, Lord God, thank you. The existence of that church is not, O God, ika na ginong aksidente. Apa nagkaw Ginoo, nagkamugna sa imong altar ni nga dapit, alang sa imong kahimayaan. Pasalamatan nato makadiyot ang ato ang Dios diha sa atong nasod. Padayon tabag-ampo sa atong mga lideres, sa atong mga leaders.
Amen, Lord. We bless our president. You have done good things to our nation. Dili man ka Ginoong Dios tanan, Ginoong Dios nalipay. Apan kami nalipay sa imong pagpamuhat sa among nasod. Kung tanaw na mo, Lord, kada tuig dunay bagyo, Ginoong Dios, na muhasmag sa among nasod. Apan salamat, Lord. Kung doon na may ginuoy mga bagyo, Lord God, apan ikaw nagkontrolar, Ginoong Dios, ikaw nagapanalangin in this pandemic, Lord, ikaw nagakontrolar, nagapanalangin mo, sige, bless na mo among mga leaders that, Lord God, in their time and in their season, they will meet you, O God. They will encounter you, who you are, O God, because the prayers of the churches, the prayers, O God, of the righteous people availeth much before you. That Lord, sa kasulok-sulokang bahin sa mong nasod, magbuhat kag mga altar alang kanimo, aron ikaw magpreserbar o mga panalangin sa mong nasod. Karong kabuntagon, Lord, musimba minimo. Dagang salamat nga ikaw mag-andam sa mong mga kasing-kasing. Hallelujah, salamat, Lord. Pwede ba karon igsuon, we are going to enter into our ministry of worship and receiving the ministry of the Word of God. When there is a word spoken to us, but pasabot mo na ang manna from heaven for us that we need to take it. Can you prepare your heart? Pwede ba imong dalon imong anak palingkuron? Igsuon ang imong anak nanay espiritu o kalag. O kikinahanglan ma, mahimong masaktan sa atong mga anak ang ilang pagsimba sa Ginoo mao nay nang mahatag sa Dios. Dili nato na makopya, di nato na matubos. Let us declare right now that our family will really come to the Lord in worship. Oh God, thank you, Lord. Today we will find you. Today we will enter into connection with our spirit, to your spirit, oh God. Prepare our hearts. Make us worthy to lift up our heads. Make us worthy to open our mouth that you will cleanse us and forgive us, O God. Make us worthy, Lord God, in singing and dancing that you will see us, Lord God, the blood of the Lamb cleanses us and forgiven us. Today we will celebrate your goodness. Today, O God, we will proclaim that you are good to each one of us. And thank you for the strength of the members of the family who are with us. Naas among kilid, Lord. Lain-lain among beauty sa paghatag og mga pagsimba. Apan salamat na kasabot ka sa among mga kasing-kasing. Salamat sa katubagan sa among mga pag-ampo. Dili namo kalimtan among pamilya, ang among nasod, ang among simbahan tungod kay mao kini mga Lord God, mga institusyon. Diin buod nimo nga ma-transform nga ang imong kingdom magdumala ini nga mga kategorya. Dios, salamat Amahan, panalangin ni ang matag-usa. Among ihalad kanimo ang tanan og pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen, amen. Padayon igsuon diha sa pagsimba sa Ginoo, makapanglingkod. Buntag sa tanan. Kamu nga nasa niyong panimalay, ingnay mo ang tapad nga may buntag. Ingnay mong tapad andam na baka mo daig sa tumbuhin nga Dios. Amen. Kaning adlaw adlaw kini sa Dios. Adlaw nga ato siyang daigon atong pasalamatan ug atong ibayaw sa matag-usa nato ka kinabuhi ni tagna sa kabuntagon. Hallelujah. Lord, salamat Ginoo ni ning adlaw. Kininga adlaw, O Dios, adlaw kini para nimo, among gigahin para nimo, aron ikaw mahimaya og malipay sa matag-usa na mo kakinabuhi. Og nag-ampo ko, O Dios, na matag-usa ka namo, naman siya sa iyang panimalay karon, Lord, iyang andamo na iyang kaugalingon, ang iyang kalaglawas og espiritu sa dayon mo, duol kami nga nakalimo, diya sa mga pagdayag og pagsimba karon nga kabuntagon. O karon Ginoo, nag-ampo ko nga ikaw ang Dios, maghatag og kagawasan. Lord, gawas nung mimuday, kung musimbang anak kanimo, tungod kay ikaw man ang Diyos.
Dios Ginoo sa kagawasan, ug nitak na sa kabuntagon o gad wala kalain namong gidahom nga ikaw ang Dios Ginoo magapamuha sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi. Nga Lord nga sa makausap among mabati o Dios ang imong pagpanglihok sa among taliwala, ang imong pagpanglihok sa matag-usa namo kakinabuhi o God, ang imong presensya Ginoo among mabati karon nga kabuntagon. Tuod kay Lord ya sa imong presensya kami Ginoo makabatunog kalipay kapahulayan o Ginoo kalinaw Lord ya lamang kanimo o God. Unitak na sa kabuntagon amo ang gi-welcome Lord ang imong presensya sa amo ang taliwala, magapamuhat ka sa matag-usa namo kakinabuhi, even Lord sa mga tagsa-tagsa namo kapanimalay ikaw magabisita o Dios, amo kang daigon, amo kang pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Hallelujah. Andam na ba tamo dahil sa tong buhi nga Dios? Amen. Karon ang adlaw sa Dios. Hallelujah. Hallelujah. Ipakpak atong mga kamot, atong inihok, atong mga lawas, atong isayaw diya sa tumbuhin nga Diyos. Amen? Hallelujah. Kaya ng sayaw nga doon ay kagawasan. Bisan nga ka sa imong panimalay, dahil ka ang Diyos. Hallelujah. Karon ang adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw, musinggit ug magugyaw, balaan, dalay kon ang Diyos. Karon ang adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw, musinggit ug magugyaw, balaan, dalay kon ang Diyos. Ibayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw, musinggit o maghugyaw, balaan, dalay kon ang Diyos. Daigon ko, ikaw, o Diyos na labing damhanan, matuboy ka.
ka, yes Lord, o awitan ka, o Diyos, nga kamhanan, simbahon ka, simbahon ka.
Salamat ang atong buhi nga Dios. Hallelujah, Lord. Udalay ko ng imong pangalan, O Dios. Udalay ko ng imong pangalan sa walay katapusan. O kami magaday, pagapasalamat niya lamang kanimo. Dios, daigon ka namo sa tanang panahon, sa tanang higayon, sa matag-usa namo kakinabuhi. Lord, dili lamang adlaw sa Domingo kami amo kang daigon, kundi Lord, sa tanang panahon, sa tanang higayon, sa matag-usa namo kakinabuhi. Daigon ka namo sa matag-usa namo kakinabuhi, O God. O nitaknas sa kabuntagon, salamat Ginoo sa imong presensya. Nangandoy kami, O Dios, sa imong presensya. Tuwag kayo diha lamang sa imong presensya, ka kami, Lord, magkabatun o kapahulayan. Naging nun mga sa imong pulong, Lord, sa Matthew 11:28. Duol ka mo kang tanang, gibukatan o gikapoy. O gatagan, minimo, Lord, o kapahulayan. Lord, edap na sa kabuntagon, muduol kami nga na kanimo. Muduol kami nga na sa imong presensya. O salamat, Lord. Salamat, O God. Mong presensya, O Dios, adunay kalipay. Sa imong presensya, O Dios, adunay
kadiot atong pamalandungan ng mensahe sa awit. Tinuod ba di ang sibong kasing-kasing karon kakabunta ko? Tinuod ba ang alabaw sa tanang butang imong kinahangla ng Diyos? Labaw sa tanang butang imong gihigugma ang Diyos. Ikaw lamang ang Diyos na sayo niya na egsoon. Apan tindap na sa kabuntagon, padayon nagapadayag ang Diyos sa matangusan nato ang kinabuhi. Nagapahinungdong ka na po na siya lamang ang atong kalipay. Dili ang mga butang nining kalibutan egsoon. Bisan pagmaangkon nimo ang langit o yuta. Apan kung wala ang kalipay diya sa atong buhi na Diyos, wala kinikahimuhan sa matangusan nato ang kinabuhi. Busan ni tagda sa imong kabuntagon, ibutang sa imong kasing-kasing. O diya sa imong unahon ang alabaw sa tanang butang, higugma ang Diyos. Ibutang sa imong kasing-kasing alabaw sa tanang butang, nagkinahanglan ka o Diyos sa imong kinabuhi. Nagkinahanglan ka o Diyos diya sa imong trabaho. Nagkinahanglan ka o Diyos sa tanang aspeto sa imong kinabuhi. Ang Diyos igsoon ato ang gikinahanglan. Ug ang Diyos lamang ang atong kalipay ug ang katong kaligon. Atong pasalamatan ang Diyos na padayon siya iyatang gisustain sa matug sa matag-usa nato ang kinabuhi bisan pa sa mga panghitabo. Wala ta sa pasagdi sa atong buhi nga Diyos. Padayon ang kalipay, ang kalinaw, ang kaharuhay diya sa presensya atong nabati sa matag-usa nato ang kinabuhi. O salamat Lord. Salamat ginunitak na sa kabuntagon. Kapadayon ka ginagapahinomdom. Lord, sa imong mga katauhan, O God, na ikaw lamang ang amo ang gikinahanglan sa matag-usan among kakinabuhi. Nitak na sa kabuntagon, among iuli kanimo ang himaya o dungog. Hallelujah, sa katapusan na itong awit itong para kanimo ang himaya. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Ning tanan di Claudios, oh Dios,
nagaduol na usab kami nga nagkanimo ingon nga diin ikaw mo ang Dios nga mo ang ginasimba, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, kamo ang nagtawag kang David, kang Moses, ug bisan pa man sa uban nga diin nahimong nagasunod nga nagkanimo, ang Dios nga naghatag sa iyang buktong anak na si Jesus aron kami makabaton o grasya o kapasayduan sa mga Ginoo. Hindi mga kalapasan. Busa ning adlawa, ipasidunggan ka na mo, Amahan. Ipasidunggan ka na mo tungod sa mabutang imong gihimo sa mga kinabuhi. Dalay kon ka Ginoo. Salamat, Lord. Hallelujah. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. O amen. Okay, magkapaglikot tayo lang sa presensya sa Ginoo. Samtang maghatag una ako mga pahibalo. Hallelujah. Ingnasan nimo katapad, maayong buntag, ikson. Salamat sa Ginoo, nga diin ang Dios nagpadayon paghatag kanato kagayunan aron ato siyang simbahon. Now dunay mga announcement nga ato ang tagal pagtagad karon magampo ta sa mga birthday celebrant nining bulan sa July ug ako ang gihangyo kato mga celebrants diri magandam tungod kay kita maghimo mga pagampo. Okay, ang ato ang mga pahibalo mao kini. Aron mahimong matagaan nato og pagtagad tungod kay bawal pa magihapon ang Domingo nga magtigom ta. Sumala sa nahimong nahisgutan sa ato ang mga kaigsuonan o mga partners din sa church. So natay himuon nga pagsimba. So karong Miyerkules sa gabi kana to ang Wednesday for Jesus. So pwede na tayo muhani din eh. Alas 6, paingon sa alas 8. Impunto, alas 6, magsugod na ta. Nga no, tungod kay alas 9, muhama na ang ato ang diin curfew. So kinala alas 8, muhama na ta. So, alas 6, magsugod ta. Usab, ang katong dili makaanhi sa Miyerkules, pwede muhani sa Sabado. So nagyapon tayo simpa sa Sabado, pero dili buntag, tungod kay na may trabaho. Mga gyapon, alas 6, paingon sa alas 8 sa gabi. Alas 6 in punto, o sa alas 8 sa gabi. Unya, ang ato ang Domingo nga live streaming, so usap kini nagpadayon para sa dili maka-anhi gyapon kato mga lagyo nga alanganin sila mo anhi sa ato ang pagsimba sa Miyerkules o sa Sabado. Padayon gyapon ang live streaming matag Domingo alas 9 hangtod sa alas 9:30 hangtod sa alas 11:30. Okay? Nakuha na to. Ang ato ang pahibalo. So, importante na para mahimo nga mag-andam o sag-usangan ni kanato. O sa ato ang panahon sa pagsimba, pag-anhi din eh, anang panahon na sa Miyerkules o sa Sabado, please magdala og mask o niya, alcohol o mag-observe ta sa social distancing tungod kay arrange na to ang bangko din eh. Nga diin, dili na pareha sa una, kundi doon na ay changes gamay nga ito ang pag-himoon. Kaya nasabta na ito, so Miyerkules o Sabado, alas 6, impunto hangtod sa alas 8 sa gabi. Okay, o usab, ang ato ang ngadiin pag-ila sa mga nag-birthday karon nga bulan, so ato ang tagaag-pagtagad, samtang kita magkanta o happy birthday. Ako ang yang yung tanan nga doon ay ang tanang nag-birthday karon nga bulan sa sa July rather manindog o mag-ampo ta para sa ila, pero bago ta mag-ampo ato na silang katahan og happy birthday. Once again has come your birthday. Once again has come your birthday. Once again the time is here. What a loving gift from Jesus, He has given you one more years. Again, once again has come your birthday. Once again the time is here. What a loving gift from Jesus, He has given you one more years. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay,
samtang magpabiling, magtindog ang mga nag-birthday. Ako ang yangyo nga din ato ipataas ato makamot ngato kanila kamong anas panimalay ato silang yampo ngato sa Dios. Hallelujah. Ginoong Dios aniya kini mo makaigsunan nga nagsaulog sa ilang birthday nini nga bulan. Salamat o Dios tungod kay ikaw nagapaila nga nagtagad sa amuang matagusa ka kinabuhi. Ug tungod sa mga pagtagad kami Ginoo nahimong naga pasidungog nga na kanimo sa mga butang ay mga gihimo sa usag-usagan ni kanamo. Nining bulana, salamat nining mga nag-birthday. Amo silang gihalad nga na kanimo. Ingon nga buhing halad o ikaw magpanalangin kanila o busog, kalinaw, kalipay. Salamat Ginoo nga ang proteksyon sa ilang kinabuhi. Imo kanunay paabot, bisan asa sila mag-aantong sa ilang trabaho o bisan pa nining sitwasyon karon. Himo nga diin ang imong grasya nagapadayon sa pagtuktok ug sa pagpaila diha sa ilahang kasing-kasing na ikaw wala malimot sa ilahang kinabuhi. Busa Ginoo, amo silang gihalad sa makausa nga nakanimo ingon nga buhing halad o ikaw padayon nga magdugang ug daghang pang mga tuig silang kinabuhi. Tuig nga puno diha sa kadaugan. Salamat kay Ginoo kining tanan amo giampo ug ipasalamatan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. O amen. Congratulations. Happy birthday. Hallelujah. Okay, atuta sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ni ato miaging Domingo ato ang naisgutan. Kung nakahinumdum ta, sa to ato ang mensahe na tumiaging Domingo. Remember Lot's wife. Gisgutan nato unsa ang pagtulunan nga gisulti ni Jesus nganong ato ang hinumduman o iyang gitudlo nga hinumduman ang asawa ni Lot. Og dinhi kabuntagon maghisgot kita sa mga butang in connection sa unsa ang nahimong gihatag instruction sa Dios ngadto sa iya mga tinun-an sa paghinumdom diha sa asawa ni Lot. Ato ang basahon ang Proverbs chapter 24 verse 32 sa NIV. Mao kini ang nahimong gisulat. Proverbs 24 verse 32. I applied my heart to what I observed and learned a lesson from what I saw. I will repeat. I applied my heart to what I observed and learned a lesson from what I saw. Lord, ni kapuntagon, panlanginan nimo ang imo mga pulong, ang mga tagapagtagad nining adlawa, ug daghang salamat. Ikaw magbendisyon sa imong alaga. Salamat Ginoo sa dihog nga kana nga dihog Ginoo magapamuhat diha sa mga taliwala. O sa mga Ginoo pagpaminaw karon sa mga pulong abli ang mga hunaw kasing-kasing sa pagdawat sa mga pinadayag nga gikan nga kanimo. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. O amen. Mag-iskot kita may tungod sa mensahe nga ang uluhan ni learn a lesson in every situation. Learn a lesson in every situation. Sa ito ang gibasa sa pagsulti ni Solomon, nga ngayon siya, I applied my heart to what I observed and learned a lesson from what I saw. Sayang kinabuhi, isip usa ka hari, one of the great king in Israel during the time when he reigned after the leadership of his father David. God gave him a special wisdom and knowledge, unusual of all the kings during the time of the Israelites and even sa istorya sa tibuok kalibutan. Talagsaon tungod kay siya lamang ang nakaangkon og usa ka abilidad nga nahimong nakasabot sa mga panahon, nakasabot sa bisan unsa nga diin sitwasyon o sa bisan unsa nga diin katalagman. Og ang iyang kaalam talagsaon tungod kay kini nakapahatag og pagdasig o siguro challenge sa uban nga maminaw
sa iyaha nga diin pagpanulti. Mao man gani nga duna siya gisulat nga diin libro nga gitawag Proverbs o panultihon. Tuod kay na siya kaalam nga nahimong nabatunan gikan sa Dios. Apan sa tanang nahitabo diha sa iyang kinabuhi, iyang gisulti sa iyang pangingon, I apply my heart to what I observe and learn a lesson from what I saw. Nga no, tungod kay usa sa iyang gisulat, sa Ecclesiastes nga siya nga, vanity, vanity, and it's just like chasing a wind. Makapauta na ta nga no, ngayon ana, usa sa iyang gisulat. Tungod kay sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi, nakakat-on siya og leksyon. Maong nining kabuntagon maigsoon, sa atuang nasinatian sa tibuok magupat na kabulan nga nahitabo sa tibuok kalibutan nga gitawag pandemic sa COVID-19. Nangandoy ko uban sa lamdak sa balang espiritu nga kita nakakat-on o leksyon alang sa atong kaugalingon o sa atong pag-ila diha sa Ginoo. Maong sa mga panghitabo mga igsoon, sa imo ang kinabuhi, sa ako ang kinabuhi, dapat ato aning istudyuhan unsay leksyon nga gitudlo sa Dios diha sa ato ang mga kagahapon. Unsay mga kagahapon sa kinabuhi, unsay leksyon nga gitudlo diha sa Dios sa istorya sa imo ang kinabuhi, unsa man imo ang kinabuhi hangtod sa mga pangidaron karon, unsa kahay mga leksyon nga imuhang nakatunan nga para sa kuwa dili dapat muatras kita diha sa Ginoo kun dili leksyon aron kita mulig-on og sama sa ingon ni Ginoo Hesus sa Mateo 24, mulahutay hangtod sa katapusan aron maluwas. Kana nga mga leksyon sa imuhang pamilya, bisan pa man sa mga sirkumstansya sa imuhang kinabuhi, sa mga okasyon nga imuhang naagian, leksyon sa imuhang trabaho nga naghatag lesson, o bisan pa man mga pagtulunan sa Bisaya pa sa imuhang negosyo, sa may mga leksyon nga imuhang nakuha, and even sa ministry nga imuhang gihatag o gihatag sa Ginoo rather nganhi ka nato, bisan pa man sa imuhang engagement kung nakay uyab karon, o siguro sa imuhang pamilya, isip managtiayon. O sa may mga leksyon nga imuhang nakatunan, o sa imuhang sitwasyon karon kung wala pa ka na-engage, o sa may leksyon nga imuhang nakatunan. Sa imuhang pag-eskwela, samtang ikaw nahimo nga nagatuon, o gani karon panahon na, wala eskwela nga diin, nahimo naata sa room. O sa may mga leksyon nga kinahanglan to ang tagaag pagtagan. Learn a lesson about everything. Si Jesus, sa dihang naghisgot siya sa kinabuhi, diha sa iya matinunan sa Luke, at basahon chapter 22, verse 31 to 32. Naigisulti si Jesus din eh, diha sa iya matinunan, nga naiyon siya kang Simon. Personally, sa Bisaya niyon siya, Simon, Simon, tanawa, gipangayo kamo ni Satanas sa pagbaton kaninyo aron iya kamong aligigon ingon sa trigo. Pero sa verse 32, niingon si Jesus din eh, apan nangamuyo ako alang kanimo nga unta dili makabsan ang imong pagsali, og sa makabalik na ikaw kanako liguna ang imong mga igsoon. Nagpasabot nga din eh si Jesus na kay balo unsa ang plano ni Satanas. Of course, kay balo ang Dios niya na. Ug isultihan niya si Pedro ni siya, Pedro, Pedro, or Simon, Simon, aning higayuna. Satanas. To nga naman nga nagsulti si Jesus daw mura og pagtugot ni ini. Kaysa verse to, niyo siya,
Apan nang amuyo ako alang kanimo. Atong tanawon sa English unsa pagkasulti dinhi. But I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail, and sunod ni siya, when you have turned back, strengthen your brothers. Gitudloan ni Jesus og lesson o leksyon si Peter aning panahuna. Ngaon tamakat kon siya og lesson ni siya, una, siya that your faith may not fail. Ay mohang pagtuo, dili mahakbong, dili mawala. Og labaw sa tanan ni siya, kung ikaw mubalik na, liguna ang imong igsoon. Dunay duha ka lesson nga gitudlo ni Jesus diha. Sayang pagtuo dili dapat mawala. In application sa tuwa nga tema mga igsoon, learn a lesson in every situation. Sa unsa ang mga leksyon nga diin o lesson o mga sirkumstansya ang mapangitabo sa mga kinabuhi, dapat ang mga pagtuo dili mawala. O ikaduha, ang imuhang nakatunan sama sa gisulti din eh, nga gamiton aron mamahimo nga ligunon ang imuhang mga kaigsuunan. Amen ba? Amen? Ang imuhang mga kasinatian, ang imuhang mga nahimong kagahapon, maayo man to o dautan. Wala ko naghisgot nga pulos lang dautan. Kundi mga maayo sap nga mga kagahapon. Sa imo ang kinabuhi, sa imo ang negosyo, sa imo pag-eskwela, sa imo ang pagka-ulitaw, sa imo ang pagkadalaga, sa imo ang pagka-minyo, o sa imo ang negosyo, o unsa man ang gusto sa Dios, you are going to learn a lesson in every situation of your life. Why? Tungod kay ang mga panghitabo, doon na yung mga warning, doon na yung mga signs na gihatag sa Ginoo. Apan gusto sa Dios ang imong pagtuo, mamahimong dili mawala, o ang imong mga kasinatian, imong gamiton aron sa pagtambag ng tusoban. Dili sa Luke chapter 8, verse 1 to 3, na istorya din eh, nga kini nga istorya, maghatag ka nato o pagtulunan usab unsa ang nahimo nga nahitabo sa ministry ni Jesus. Nga sa ministry, dunay mga butang nga kinahala itong tagaag pagtagad. Ingon nga diin kita mga katawhan sa Dios. Luke chapter 8, verse 1 to 3. Atong basahon. After this, Jesus traveled about from one town and village to another, proclaiming the good news of the kingdom of God. The 12 were with him. In verse 2, and also some women who had been cured of evil spirits and diseases. One of them is Mary, called Magdalene, from whom 7 demons had come out. Grabe no, 7 ka demonyo. Nisulod sa iya. Nigawas. Kani si Maria Magdalena. O doon ang payoban. Yung diri, si Joanna, the wife of Cusa, the manager of Herod's household. Susanna and many others. These women were helping to support them out of their own means. Doon nag-yod akong lesson nga din ato ang tagaagpagtagad din sa istorya sa Matthew or sa Luke chapter 8 verse 1 to verse 3. Kini nga lesson before and after the encounter of Jesus. Unsa man nga mga lesson nga din ato ang makita din. Mga babae o mga disipulo ni Ginoo Hesus, kay balo kita unsa ang kabahin sa panginabuhi sa mga disipulo ni Jesus, sa wala pa sila gitawag. Uban, simple lang ang mga tao. Mga ingisda, tax collector,
ang uban, mga ordinaryo nga mga tao. Pero sabihan sila, gitawag ni Jesus. Pag-iyaw ni Jesus, follow me, diya-diya, gibiyaan dahil nila ang ilaha ng mga panginabuhian o nisunod kang Jesus. Now, di lang diya kay dusi ka mga tinunan ang nahimong nagsunod nga to kang Jesus niya itong panahon na doon na po ipipila ka mababay. Ngao sa lagi niya na si Maria Magdalena nga doon ay mga daotang espiritu nga mihawa nga to kaniya doon kay kipapahawa kini ni Ginoo Hesus. Ug doon na usap lain mga babae nga nagsunod-sunod nga to kang Jesus ingon nga kabahin sa ilahang ministry pero nakakat-on sila og mga lesson sa unsa ilang magagahapon o sa ilahang din pagsunod diha kang Jesus. Naon sa man ang ilaha nga diin mga kagahapon. Nga ato ang makatunan, ingon nga lesson sa ato ang kinabuhi karon. There are five things nga diin ato ang isgutan to learn lessons. Number one, learn on how to get closer to God. Sa imuha o sa ato ang mga kasinatian, ato to gamiton, tan-aon, aron mamahimong makakat-unta unsaon nga kita mamahimong musuod, mudikit, mudot-dot diha sa Ginoo, sama sa nahitabo din eh, niining istorya, sa verse 1, wala madugay, niyato si Isos sa kalungsuran o sa kabalangayan, din nagwali siya sa maing balita, may tungod sa paghari sa Dios. So si Jesus na ay ministry, na ay mga tao nga nagsunod gato kaniya, particularly ang mga disipulo ni Jesus. 12 ka disipulo. O niya sa verse 2, niyo diri, o pipila ka mga babae nga naayo gikan sa ilang daotang espiritu o sa mga balatian. Nagpasabot nga din ang ilahang mga kasinatian nakakat-on sila og leksyon. Ganyan tong panahon nga posible, wala pa sila nakabalo may tungod sa gingharian sa Dios. Ilaha to nga din gipabayaan o ilahang gi-avail ang ilahang kinabuhi to learn a lesson, to prove na tinood na sila nga follower diha sa Dios. They avail themselves to get closer to God. So ikaw nga nakasinati sa unsa mga milagro sa Ginoo, did you learn a lesson to get closer to God? Ima ba kita gaagbalos ang Ginoo? O daya kayo nga ang gusto nato ang para lang sa tuang kinabuhi, wala tayo ibalos diya sa Ginoo. Kaning gihimo sa mga tinunan ni Jesus o kaning mga nangaayo diha sa ilahang mga balatian, they learn a lesson. Kadi na nila usikan ng ilahang panahon. Di na nila usikan unsa ilang mga resources. Buot sila nga din mo duol diha sa Ginoo. Magpaduol sa Ginoo. Unta, yun anak po ang nasa tuang kasing-kasing. Learn a lesson to get closer to God. Of your past, in your relationship, in your family, in your work, in your business, in your study, in your career. Learn a lesson. Give time. Just like sa 12 disciples o kaniniya ng mga babae. Number two, learn a lesson on how to become wise in spending your resources. O saan ang nahita mo din eh? Sa verse 3, tanawa. Unsa ang gihimo sa mga babae. Si Joanna ang asawa ni Cusa, ng opisyal ni Herodes, si Susana o daghan pang mga babae. Sa akong iyo kagina, dili lang di ay. Kay mga dusi ka disipulo ang nagsunod kang Jesus nining panahon na. Doon daghan pa mga babae. Unsa man ni sila? Ilang gihimo? Niingon din ang pulong sa Dios. Nga mitabang kang Hesus o sa iyang mga tinunan, pinagi sa ilang katigayunan. Posible sa una, sa ilahang mga balatian, sa ilahang din mga problema, ang ilahang katigayunan, ginagasto aron lamang sila maayo. Pero sa dihang nakasinati sila sa tandog sa Ginoo sa ilang kinabuhi, to learn the lesson
to become wise in spending their resources. And to prove that they are wise in spending their resources, they supported the ministry of Jesus. Muna'y gingon. Tanawa. So, verse 3. Ito ang basahon. This woman, but lisa ninyo na inyo ang Biblia diyan, were helping asa to support them out of their own means. If you learn a lesson in your life as a follower of Jesus, do not hesitate to give what is due to God, because that is part of learning to spend wisely of your resources. Mao na ang nahitabo. Gisuportahan nila. Gani sa Bisaya, pati ang mga tinunan, mitabang. Iyan pa din niyo. Si Joanna, nga asawa ni Cusa, nga opisyal ni Herodes, si Susana og daghan pang mga babae nga mitabang kang Hesus og sa iyang matinun-an pinaagi sa ilang katigayunan. Ang imong suporta igsoon, sa unsa ang imong nasabtan, nga unta nakat-untag lesson, nga kung ikaw o bisan ako, kitang tanan, nag-usik-usik sa ato ang resources nga dili maghatag bunga sa bulaton sa Ginoo, I hope and pray that you've learned a lesson. Unsa day nga ang ministry, hallelujah, na kinahanglan usab sa imong resources. Usbon ako, ang ministry na kinahanglan usab sa resources. Ani, higayon na, pagkaklaro, unta, kung ang ministry di pa kinahanglan resources si Jesus, mayon na siya nga, uy, ayaw na ihatag sa kuha. Ano matuwar kay? Pwede kumingon nga, o kanang na ang dahon, akong himuong kwarta, dollar pa. Kanang na ang bato, pwede na akong himuong bulawan, yung akong ibaligya. Pero wala na gihimo ni Jesus. Ano tungod kay iyahang gitugot nga ang mga nakasinati, hallelujah, nakasinati, bata diya sa gahom sa Ginoo, sa bulaton sa Ginoo, sa ministry sa Ginoo. Sama nining mga babae, ang mga sila nga nakasinati, sa unsa ang tandog diya sa Ginoo, they learn the lesson to become wise in spending their resources. Number 3, learn a lesson on how to become more responsible of yourself as a believer. Learn the lesson to become more responsible to yourself as a believer. Sama din eh. Pipilas mga babae sa verse 2, niya din eh. Nga naayo gikan sa dotang espiritu o sa mga balatian. Ato pa di ay specific din eh, nga kining nagsunod o nagsuporta ni Jesus. Klaro gyud kay igsoon ba? Naayo sila sa dotang espiritu o sa mga balatian. Daghan man karon nga din human nakasinati og mga grasya diha sa Ginoo. Mupalayo na Hinoon sa Dios. Kay ilang gikinahanglan ang panalangin ra, ang kaayuhan ra. Wa na tukma sa gisulti dinhi sa mga babae o kang Marta, kang Maria. Nagpaila sila, nibalo sila ba diha sa Ginoo? Mao na gihulat sa Ginoo. O sa ibalos nimo sa Ginoo. Kay kung wala tay gibalos diha sa Ginoo, wa ka kakat-on og leksyon. Wala ta kakat-on og leksyon sa tuwang kinabuhi. Mao nang kanunay ta disiplinahon sa Ginoo, kanunay ta nahimong ligtan posible sa Ginoo, hangtod makakat-on ta og leksyon. Ug ayaw na itugot igsoon. Ayaw na itugot ngano man tungod kay sakit kayo ang kanunay kang pantunon. Ligtan diha sa Ginoo. Sakit kayo. Learn a lesson. Sige, ina ni mga tapat. Learn a lesson.
to become more responsible of yourself as a believer. Si Paul sa Philippians chapter 4, 11 to 13, naigisulti din siya. Atong basahon, Philippians chapter 4, 11 to 13. In support to become a responsible person nga nakakat-on og lesson. O sige, gisulti niya din eh. I am not saying this because I am in need. For I have learned to become or to be content whatever the circumstances. Hallelujah. In other words, si Paul, nangyayon siya, nga pag-ingon niya, content whatever the circumstances, ang iyahang gidawat ani contentment. Contento siya. Pero, iyan pa siya, I am not saying this because I am in need. Kundili, contento siya. Kay, responsable siya sa iyahang pagka magtutuo. Bago tamo ato sunod no verse, buot pa sa buot si Paul, wala niya gamita unsa ang iyahang ministry. Aron mahimong ministry. Kundili, iyahang gisulti nga unta katong nakasinati na, nakakatuna og lesson. Bisag kontento siya, dili na manhid nga muhatag sa unsa ang ihatag para diya suporta sa bulaton si Ginoo. Mao na padayon siya sa pagsulti sa verse 12. Niyon siya, I know what it is to be in need. And I know what it is to have plenty. Kabalo nga si Pablo. Buot pa sabot, kabalo siya magkinabuhi, usahay, hayahay. Kabalo po siya magkinabuhi, usahay. Ibutan na to, di po kayo hayahay. Tama lang. Dili kayo siya moro, maratol, mabuang ngayon, yun, hano, unsa naman eh, ano na lang akong income. Di po kayo siya maratol, o nahi mo, na milyonaryo na siya ngamurag, hapugero na kayo. Di na siya mulingi sa uban. Basino ginanay mong panghuna-huna, eh, son, ngayon ka nga, badato lang ko, mga kwarta lang ko, bayran tagyan tika, sunugon tika. Dili dapat yun, anak. Learn the lesson, because in learning a lesson, meaning to say, you are now responsible. Sama sa ingon ni Jesus, kang Peter, ni siya nga, Pedro, gipangayo kasi ni Satanas. Mga na ibuhat ni Satanas. That's the reason why, mga sunod Sundays, nga ato ang isgutan, ingon ang padayag sa Ginoo, don't forget the plan of Satan. Muna isa sa mga mensahe, nga atong taga-apagtagan. Don't forget the plan of Satan. Si Jesus, nag-warning na siya, sa atong gibasa na siya, Simon, Simon, gipangayo ka mo ni Satanas. Ngano gipangayo lagi ka ni Satanas? Kaya naakas kamot diha sa Dios o walay makaagaw ni mo. Pero gitugot ni Jesus nga ligigon bisan na sa iyang kamot. Kaya niyon pa siya. Aron iguli ni mo paghuman sa pag-aligig ang imang pagtuo mga maligon o liguna usap ang imuhang mga kaubanan. Be responsible. Learn to be a responsible believer. Kaya ingon pa ni Paul eh siya nga, I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether we'll feed or hungry, whether living in plenty or in want. In verse 13, Asia, I can do everything. Moni sikreto, nganong nakakat-on siya o pagkakuntinto? Kaya niya ang kisaligan, nga mamuhat, iyan pa siya, because I can do everything through Him, refers to Jesus, who gives me strength. Kisa naghatag strength ni mo karon? Ay mo ang kwarta, ay mo ang uyab, ay mo ang asawa, ay mo ang bana, tinuod na, pwede tama kayo nga o, ang ako ang pamilya, pwede naghatag na kong inspirasyon. Inspirasyon lang na. Dili na sila gyud ingon nga din mo'y total strength nimo. Kabahin lang posible sa imong strength. Pero si Paul iyang gi-explain kay kung kanala sila dili na ta makuntinto kung posible mamatay na ang imong gigugma labaw sa Dios. Masig mo ta nga Ginoo, kabalo gyud ka nga suod og gigugma gito kayo na kung ano kadto pa man imong gikuha. Learn the lesson in every situation. Number 4,
learn on how to take care of yourself. So in this pandemic, I hope na bisan posible ang uban nato na himong dili kayo ingon nga suficiente atong trabaho. Skeletal works. O gani, sa balita ang ubang mga kumpanya karon, ubang mga establisimento, nagsirado na sila. Pero kita nga mga katawahan sa Dios, mga katawahan ba kita sa Dios, we've learned a lesson. Number four, to always take care of ourselves, even if the situation is not in line to the present needs. Ecclesiastes chapter 1 verse 17. Mao kini ang gisulti ni Solomon. Ecclesiastes chapter 1 verse 17. Nesa, then I applied myself to the understanding of wisdom and also of madness and folly. But I learned that this too is a chasing after the wind. Na-mention ako ganina sa unsa ang background sa ito ang gibasa ingon nga din mo ang atong text sa Proverbs sa kinabuhi ni Solomon. O muna iyang gisulti. Nga unsa ang iyahan na himong nakapot na angkon sa iyang kinabuhi. Isip materially gipanalanginan. Kung tanaw na to, grabe. Tanan, unsa. Gikan sa balay, kabtangan, tanan sa iyang lawas nun ng Panginanglan, tanan, naa siya tanan. Pero tanaw sa iyang gisulti, siya nga is chasing. Is, two is, siya, but I learned that this, two is chasing after the wind. Mura kag naghakop og hangin. Maong, learn on how to take care of yourself to strengthen your relationship to God. Mao na ang nahitabo usab dinhi sa ato ang gibasa sa mga mikuyo kang Jesus. Ngayon, balik ta sa verse 2. O pipila sa mga babae nga naayo, gikan sa daotang mga espiritu o sa mga balatian. Sila mao si Maria, nga gikan kaniya gipagulang pito. Si Joanna, ang asawa. Si so official si Susana og daghan pang babae nga mitabang kang Jesus og sayo matinunan pinagi sila kog galingon. Ngano atong gibutang, learn to strengthen or to take care of yourself. Tungod kay kining mga giayo ni Jesus. Hallelujah. Aron matiman nila ang kaugalingon, wa nila gipabayaan. Ilang gihatag nila ang kaugalingon. Mo'y tinuod nga tubag sa kanta na tong, I offer myself a living sacrifice. Sunod. Make me holy, Lord. Pleasing in your sight. Ilahan na yung gihatag pa ilang kaugalingon. Gibahin na nila ang ilahang din. Posible panahon. Kabahin sa pagtagad sa ilahang kaugalingon sa ministry. Sa buluhaton. At number five, learn how to strategize approaches for God's honor and glory. Siya ro sa imuhang kadugay na nagkrisuhanon karong panahona. Huwag yung kakakaton pag-strategize o mga approach. Unsaon posible ang panahon. Ngayon, redeem the time for the days are evil. Strategize approaches. Learn. But that approach will not credit to your own self an honor for yourself, but of course, for the honor and glory of God. What I mean, pray to God, Lord, ito na ito, unsa ubang mga ministry na posible na himong ikaw, diha, gihulat sa Ginoo, kay diha ka-effective. Learn to strategize approaches. Si Daniel, kung atong basahon sa chapter 6, verse 10.
Kay balo kita sa unsa ang iya nga nahimo na sinatian unagian. Naigisulti si Daniel din eh. Now when Daniel learned that the decree had been published, kaya naman ko eh, iyahang political enemy nga dili gusto nga si Daniel, si Shadrach, si Meshach, o si Abednego, kaya nga din mga kaubanan, ilhon ba sa hari nga murag mulabaw atong ilahang mga kapariha sa hari nga dili Hebrew o dili mga Hudyo. Suko kay sila. Pero sa diham nadungga ni Daniel ang gipublish nga decree nga musimba ang tanan dito sa gibuhat nga ribulto sa panahon nga gitakda posible alas 6, alas 3. Naigihimo si Daniel sa dihang nakakat-on siya, isya nga, he went home to his upstairs room where the windows opened toward Jerusalem. O sa iyang gihimo, 3 times a day, he got down on his knees and prayed, giving thanks to his God, just as he had done before. Para kang Daniel, unsa nagani ang iyahang ginahimo sa una pa para sa kadungganan o kahimayaan sa Ginoo, dili mausab, dili mabalda against sa decree, sa balaon, sa unsa ang gipasa nga gipa kalap na nga pasimbahon dito sa larawan. Now, in connection to that, mao kini ato ang ginahimo, nangita tagpamaagi, bisan tuod gidili ang pagsimba o pagawas sa Domingo, daw na andan na nato na kada Domingo musimba, di nato lagi tan-aw ng adlaw. Mao kay gi-announce sa nato na yung Miyerkules, na yung Sabado. Pwede man tayo nga sa ato pa, Miyerkulista na daita. Sabadudista na daita o Sabadista na daita. Wala man na nagtanaw sa adlaw. Ako sa man ato, nag-learn lang ta og lesson to strategize approaches time. O sa inyo niya, for God's honor and glory, wa man ta magsimba o Miyerkules, Sabado o Domingo para sa honor sa atong reliyon o sa honor nako ang pastor o sa imong papa o mama, kundili ato ning gihimo asa for God's honor and glory. Maong dili ka mahimo nga mag-alimpasay o siguro di mahimutang kung yung kahulo Miyerkules na rin mga simba sa padun na di ay kung sa natapariha na taan ni Antonila sa uban ang ginoig so nagtanaw dili sa adlaw kung dili sa imuang kasing-kasing sa so, unsang adlaw nagsimba. Maong si Daniel sayang ginahimo naka-learn siya nga ang decree gi-publish na nga ang mga musimba sa larawan pamatyon. Ang dili musimba sa larawan, sorry, pamatyon. 3 times a day. Padayon siya nagsimba ngano tungod kay mao na nay iyang ginahimo pa sa una. Hallelujah. Ang kuyaw kung ang imong ginahimo sa una, tapulad ka musimba, mo na kuyaw nga imong mapadayo nun. You did not learn a lesson. Ang kuyaw kung ikaw wala nagtagad, nga nagkakat-on og leksyon, unta lagi. Kini nga mensahe na to, learn a lesson in every situation. It is a message given by God to us to remind our situation nga this time, nga doon ay pandemic na itabo, not only in the Philippines, all over the world. Learn a lesson to strategize. O, bitaw, sa akong hingon sa mga staff, bisag awkward kayo, kinatong ginahimo, wamata na training yun aning rito na day, live streaming,
nato ang buhaton. Pero we've learned a lesson. Amen? Ina na mong tapan, did you learn a lesson? Amen ba? Bisag hinay kaya ito ang signal, siguro ang uban, nagladala silpon. Asa ito ang signal, sunod-sunod po nagsimba dito. Asa sila paingon. We've learned a lesson. But we do this, not for the sake of our own, for our religion or whatsoever. For God's honor and glory. Amen ba? Amen. Now, we need to learn a lesson in every situation. Doon ay tulo ka butang na siguro ako i-consider na daw mo rin misantop sa kumuna-una. Pero ako kining kitagag pagtagad ng usap gikan diha sa Ginoo. Wato kining hisgutan. Usa sa butang, nanganong kinahanglan magkakat-on ta og leksyon in every situation. Number one, aron dili makawang ang imong pagtuo og paglaom nga nadawat gikan sa Dios. Sa atong gibasa ganya sa dihang gikorek ni Jesus o gisulti ni Jesus sa kang Pedro, dihang gisgutan ang pagtuo. Learn a lesson. Aron dili makawang ang imong pagtuo o paglaom nga nadawat gikan sa Dios. Kana nga pagtuo nato o kana to paglaom nga nadawat gikan sa Dios, mao nay usa sa bililhong butang sa tibuok sa imong kinabuhi. Dili kayang imuhang kabtangan mo ibililhon sa imuhang butang, sa imuhang kinabuhi. Dili kayang imuha, wala ko magingon ng imuhang pamilya, dili bililhon. Na imuhang trabaho, dili bililhon. Bililhon, na imuhang uyab, uun sa man. Bililhon po na, pero ang pinakabililhon sa imuhang kinabuhi, mao ang imuhang pagtuo o paglao. Pagtuo o paglao, tungod sa gihimo ni Ginoong Hesus, nagipakamatyan ka, usahay. Ang imuhang asawa o siguro pana na gihimo nga dili mayo, imuhang uyab na gihimo di mayo, imong amigo dili gihimo di mayo. Si Jesus ang iyang gihimo naghatag nimo og paglaom. Naghatag nimo og pagtuo. Mao ang nag-ingon siya sa Matthew 24 verse 32. Atong basahon. Matthew 24 verse 32. Mao nay sulti ni Jesus. Now learn this lesson. Siya, from the fig tree. Sa fig tree, sa kahoy nga din, itawag nila fig tree. Magkatong daw leksyon. E siya, as soon as its twigs get tender and its leaves comes out, you know that summer is near. So, yapag iyo nga, pag makita ni mo, nga ang fig tree, ato na lang i-contextualize ato ah. Ngayon ka nga, aw, pag makita ni mo nga ang rambutan, giinita na, mga durian na sunis, o niya, sa diha nga diin, ni ulan, makakatko na ka nga, mabuta pa mamunga na na, o niya, pag-abots pa naon nga, abundansya na ang prutas, learn a lesson, na hapit na ana o niya ang kadayawan ba o araw ng Dabaw. Masay, panahon ana? Kanang na ang tingprutas? Ngayon nga, learn a lesson. Kadayawan na, barato na ang durian. By one tikwa na. Ang rambutan, barato na o niya ana. Tag-jis na lang, tag-singko na lang. Tag-singko na lang, tag-singko na lang. Ana na lang o niya ang nahimo nga diin, sulti sa mga tindiro. Tag-singko na lang, tag-singko na lang. Kay barato na. Buot pa sabot. Learn a lesson. Ang uban, yung nga, ayaw na kumato sa Dabaw. Ayaw na kumato dito sa mga membro simbahan. Kaya nga naman, ako atulon, magdala naging kuksako, bukag, kaya nga naman. Anong panahon na, tag-singko na lang. Ang kilo sa rambutan o lansunis sa durian. Ipanglabay na lang, ipanghatag na lang, ipamugos. Pero kung karon ka, mahimong mupugos o palit ana mga prutasa, ikaw mo'y mamugos. Pagkaon nga mura ka o nahimong nangala, kay wa pag yun na anang panahuna.
Pero anang panahon na nga diindaghan na abundansya na, learn a lesson. Mo nga, niyo din he, aron dili makawang imong pagtuo paglaom nga nadawat gikan sa Dios. Sa ato ang sitwasyon karon, nay gisulti ang Ginoo. Aron na imo ang paglaom, mo imo ang pagtuo dili makawang. Ikaduha, aron dili ka mawala sa imo ang tawag diha sa Kristiyanong kinabuhi. Napatay tawag sa itong Kristiyanong kinabuhi. Gitudluan ta sa Dios nga dili ta mawala sa itong Kristiyanong kinabuhi. Jeremiah 35 verse 13. Unsay gisulti sa Ginoo diha ni siya nga, "This is what the Lord Almighty, the God of Israel says, go and tell the men of Judah and the people of Jerusalem, will you not learn a lesson and obey my words, declares the Lord." Ani mga sitwasyon na ang mga tao sa Juda nagmagahi gyapon sa ilahang kasing-kasing. Bisag nanay ginasulti ang Ginoo, pinagi sa iyang mga propeta, nanay mga sirkumstansya, nga gisulti ang Dios. Nga kinahalang sila maginulsul, kahit paghihapong ulo. Muna na iyon ang Dios, pinagi ang propeta Jeremiah, "Did you not learn a lesson?" Sa ito ang sitwasyon karon, ayaw na pagpagahing pa sa iyong kasing-kasing. Sa imo nga din kinabuhi, learn a lesson. If you need to repent, do not hesitate to repent. Repent. Iyon ang Book of Revelation. Tanawa asa ka nahulog. Tanawa. O paghinulsol. Kay naghulat ang Dios. Ganak kanimo. Kadili ka mawala diha sa imong tawag. Nganong dunay daghang mga tao nangawala sa ilang tawag. Nangawala silang Kristiyanong kinabuhi. Kaya wala nakakatwan. Wala na ginulso. And then, number 3. Aron ang maayong plano sa Dios diha sa imuang kinabuhi. Nagtuo ka ba nga dunay maayong plano ang Dios sa imuang kinabuhi? Matuman alang sa iyang dungog o himaya. Aron ang maayong plano sa Dios diha sa imuang kinabuhi, matuman alang sa iyang dungog o himaya. Maungunsa man ang mga atong giatubang, ato ang nasinatian karon. Learn a lesson. In Luke chapter 7 verse 37. O sige ingon ni Jesus, ingon siya, "When a woman who had lived in sinful life in that town learned that Jesus was eating at the Pharisee's house, she brought an alabaster jar." Oh, perfume. Kanimang gong istorya nini nga babae, one of these days, atong isgutan usab ang iyang kinabuhi. Usa siya ka babae, nga ang mga nagtanaw kaniya, nga mga pareseo giskriba, nag-question kang Jesus sa istorya diha, nga niyon nga, kung kaning niyang anak ni Jose ug ni Maria, nagitawag si Jesus, tinungod pa ni propeta, kailaw ta siya kinsa ng bayhana nga nagaduol nga to kanya. Tungod kay kini nga babae nga nagdala sa alabaster box, gihinom duman niya ang kinabuhi, kay duna siya talagsaong gihimo, diha kang Ginoo Hesus. O kana nga ginahimo niya, iyahang nakatunan nga maayong plano sa Dios diha siya kinabuhi. Wala na wala bisan kung siya makasasala. Mga usa sa gisulti ni Jesus diyan, pauli sa imong balay nga malinaw. Muna usa sa gisulti ni Jesus sa babae. Sa ato sab Kristiyanong kinabuhi, ang maayong plano sa Dios nga nakanimo, gusto niya nga matuman alang sa iyang dungog ug himayan. So learn a lesson. In closing, let us read 2 Timothy chapter 3, verse 14. And another one, Isaiah 46, verse 8 to 10 and verse 12. Unahon na ito ang 2 Timothy chapter 3, verse 14. O sige, iyon din eh. "Apan ikaw," sa Bisaya, "pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo, ug hugot mong gituhan kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo." Si Pablo, nagtambak siya kang Timoteo. Na siya,
Ikaw, Timoteo, pabilin sa mga kamatuoran nga imong nakatunan. Nga gitudlo ko kanimo. Nga hugot nimong gituhan kay kaila ka man sa nagtudlo kanimo. Igsoon, ang nagtudlo nato sa pagkinabuhi diha sa Kristohanong pagpangalagan. Nga nakadawat og grasya mao si Ginoo Hesus. Mao sa Isaiah chapter 46 verse 8 to 10 and verse 12. Ito ang basahon. Yun din yung Isaiah 46 verse 8. Remember this. Fix it in mind. Take it to heart, you rebels. Yan siya sa verse 9. Remember the former things, those of long ago. I am God, and there is no other. I am God, there is none like me. Verse 10. I make known the end from the beginning, from ancient times, what is still to come. I say, my purpose, inyo ha ng badlisan, inyo ha Biblia, my purpose will stand, and I will do all that I please. We cannot fathom the purpose of God, because His ways are not like our ways. His thoughts, dili pareha sa tungo nauna. Pero naigingon siya, my purpose will stand. Ang purpose sa Ginoo nga mubalik siya, dadun ka, nga magpadayon pa yung pagtuo nga to kaniya, nangyayon siya, dinis kalibutan doon daga kagool, pero ayaw ko kagool, mubalik ko, kuhao ko kamo, udadun ko kamo nga to sa kinabuhin walay katapusan. Kada nga purpose sa Ginoo, wala na nausap, iyahan ng padayon. Mahong sa verse 12, ingon ang verse 12, listen to me, you stubborn-hearted. You are far from righteousness. So this is my challenge this morning. God is saying to His Word, listen to me, you stubborn. Ako tanaw din sa Bisaya. Ingon nga din dinhi ta magtapos. Maghimo ta mapag-ampo diya sa Ginoo. Niyon din sa Isaiah 46. Kung tanawa diya sa inyo ang mga Biblia, kung namo yung mga Biblia, diya sa Isaiah. Iyon pa siya, kamong mga dautan, hinumdumi kini, o pamalandungi o itanom sa inyong unahuna. Learn a lesson. Katong mga duna, diya sa pagpakasala, o nagabuhat sa pagpakasala. Learn the lesson. Siya hinungdumi, pamalandungi, o itanong sa inyo na una. Ayaw kalimti ang mga nangagi kay ako mo ang Diyos. Unsa may nangagi, gilunupan sa Diyos ang kalibutan, gisunog sa Diyos ang sudumo, gumura niya ito mga makasala. Learn a lesson. Niyon siya sa sinugdan, sa wala pagani. Nasairan ko na ang katapusan. Only God knows the end. Kung naman tayo mga speculations niya, mabuti yun ang katapusan, mabuti yun ang katapusan. Ang specific na kaibolo, kano sa yun ang katapusan, ang Diyos lamang. Mo learn to obey God. Una yun siya. Huwag nahibaluhan ko na ang sangputan, bisan kung wala pa kini may tabo. Ipahayag ko nga dili gayon mapakyas ang akong plano o tumanon ko ang tanan kong tuyo. Dito ta sa verse 12. Mao na yun ang Diyos. Pamati ka na ko. Kamong mga gahing ulo. Kamong nagtuo nga layo pa ang kaluwasan. Basing kumpiyansa ta. Nga mayo ta nga layo pa ang katapusan. Na yun ang Diyos. Pamati ka na ko. Kamong mga gahing ulo. Kamong nagtuo nga layo pa ang kaluwasan. Mao na niyang panahon. Adya sa ato ang kinabuhi karon. Learn a lesson in this pandemic, in this situation. Learn a lesson.
Manindutaw atong iduko atong mga ulo. Hallelujah, Lord God. Yes, Jesus. Ginoong Dios ni kabutagon na salamat ng ikaw sa ka-Dios nga maayo. Ikaw sa ka-Dios nga matinud-anon. Ug wala ka mausap. Ug tungod kay ikaw wala mausap sa mga kinabuhi. Aniya kami Ginoo. Ingon nga imo mga katawhan. Buot namo Dios nga dili magbagahi ang among ulo. Tuloy kami ug giyahi kami. Aron o Dios diha sa muang sitwasyon. Unsa ang mga nahitabo? Himo nga kami nakakat-on Ginoo. Nakakat-on nga kami magpaduol nga nang kanimo. Nakakat-on nga mahimong wise sa muang pag-spend sa mong mga resources. Nakakat-on nga kami mahimong responsible sa mga kaugalingon ingon nga mga magtutuo. Nakakat-on nga mga timanon ang mga kaugalingon. Nakakat-on nga mahimo og mga estratehiya o mga pamaagi nga magdalag dungog himaya diha sa Dios. Usa ning adlaw Ginoo, salamat Lord. Continue to strengthen our faith and use us to strengthen our co-workers and believers before you, O God. Thank you so much, Lord, for this day. Salamat kay Ginoo. Salamat, Lord. Hallelujah, O Lord God. Samtang atong awiton, o sa kawit, atong gikanta ganina. Oh, yes, Lord. Atong gikanta ganina. Kasing-kasing ko, ang kasing-kasing ko, Ginoo, nag-awi tungod sa kayo mo, nagpasalamat sa mga pulo mo, walay ikatandi o dili matuki. Nga ikaw ang akong hari. Ang kasing-kasing ko, Ginoo, nag-awi tungod sa kaayo mo, nagpasalamat sa mga pulo mo, walay ikatandi o dili matuki, nga ikaw ang akong hari. Ang dughan ko puno sa kalipay, tungod sa kaayo mo, wala akong namahay, nagpasalamat sa kanunay, sa mga pulo mo, ikaw lamang ang balikan, ang dugan ko puno sa kalipay, tungod sa kaayo mo, wala ko ng mahay, ng pasalamat sa kanunay, sa mga buhat mo, ikaw lamang ang balikan ning tanan. Ikaw lamang ang balikan ning tanan. Tinuod ka na, O Dios, dagan salamat. Ngani kabuntagon ang imo mga pulong, nagtudlo ka na mo, na kinahanglan kami makakat-on og leksyon sa unsa Ginoo ang among mga kasinatian, ang amuang nahimong sitwasyon karon sa tibuok kalibutan. Salamat kayo, liguna o sag-usa ka na mo, sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Oh, amen. Ingnan na mong tapar usab, learn a lesson in every situation. Kabahin sa itong pagsimba, mga paghatag sa itong salapian ng bahay, so please come forward. Hallelujah. Amen. Ito ang kataon. Magmatino na nun
sa paghata sa ikanapulo. Buhaton ta kini, buhaton ta kini, ata aron pagataga sikreto kini sa panalangin sa langit, sa langit ikabubo ang mga kung panalangin. Buhaton ta kini, buhaton ta kini, uban sa kalipay. Salamat Ginoo ni sa lapyanong bahin, nagapo ako nga ikaw magpanalangin nini. Salamat sa makamot nga naghatag wa mo kining gihalad nga nakanimo. Ikaw Ginoo mao ang Dios nga tinubdan sa mga kuso. Ikaw ang Dios mao ang tinubdan bisan pa man sa mga abilidad. Busa o Dios, sa kanunay amo ikaw ang gipasidunggan bisan pa man Ginoo nining salpianong bahin. Dawata kini ug himuha nga ikaw magbalo sa pilpilo ang panalangin sa makamot nga naghatag ug gamita kini Ginoo alang sa pagpalapad sa mahigarian din babaw sa kalibutan. Salamat kay Ginoo kining tanan mo giapo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Balahin ta magtindog samtang atong kantahon kini doxology. Praise God from all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above ye heavenly hosts. Praise Father, Son and Holy Ghost. Amen. Balik ang ibutahin niyo ang tuong kamot sa inyong lugar. And now the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace, both now and forevermore. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. And amen. Praise God. So dinhi, nauman ato ang pagsimba. Ugos mo na ko. Karong Miyerkules, ato ang simba, alas 6, impunto, payos alas 8, o sa Sabado sab, magya po alas 6, payos alas 8, o please, magdala ta og mask, o alcohol, o niya, mag-observe ta sa social distancing. Medin ato ang paghimoon sumala sa required sa gobyerno. So sulti katong uban mga kaigsoon nato nga sa Miyerkules magsimba na ta dinhi sa gabi o sa Sabado usab sulti sila nga musimba. So salamat, salamat sa makausap ay buntag sa tuang tanan. Yeah, I don't know.